Tingnan nila ang atong Ginoo sa paglakaw. Bisan tingali asa ang atong Ginoo, muadto, pugnan tinga siya. Dili sila gusto nga mulakaw ang atong Ginoo. Kay dili lang siya nagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga tao. In a very special way, sumala pa ang iyang pagsangyaw na gahom. O makitaan unsa ang iyang gihupdang gahom diya sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Kung maayo ang iyong masakiton, dili nimo palakton ang nangayo ay ali lang ka diri kay basig ang akong pagkumangkon masakit amo sa gihatod nimo, nga mong silingan masakit amo sa gihatod nimo. Ang tanan na ay nagkalain-lain nga mabaratian gidalan nila ngadto sa atong Ginoo ug giayo niya ang tanan. Sumapa sa ebanghelyo nga atong gibasa karon. Gikan sa daghang mga tao nang kulang usab ang mga yawa nga nagsagit ikaw mao ang anak sa Dios. Kupta ni mo maayo ay, di mo palakton. Kung makadungog ka, sus ang anak sa Diyos pa na ni. Kano ato ni palakton, di ta ni palakton, oy. O, gipinahan sila ni Jesus sa dili pagpadugilon. Kaya nasayod man sila nga siya mao ang Mesiyas. That is how to prove who He is. O mayroon ka nga tigsangyaw ka, nagsangyaw ka. Dili nakakinahanglan musulti nga magsasangyaw ko sa imong binuhatan mailhan ka. And Jesus Christ is not just a preacher. He is the greatest of preachers. And Jesus Christ is not just a prophet. He is the greatest of prophets. He is the fulfillment of prophecy. Teacher, prophet, preacher. Tungod kay balaan siya. Tungod kay anak siya sa Diyos. And that totally makes a difference na ay magsangyaw niya di balaan, di katuhuan, na ay magtutudlo unya di kabaw mo in English, maglibog ang estudyante apan kung ang anak sa Diyos ang propeta sa tanang mga propeta maoy imong madugan ningon tingali ka ayaw glakaw ngari lang ka diri ista diri sa amo na ako'y kwarto ako'y andam nimo og nangita og lugar ang atong Ginoo lugar nga awaw nag-ampo siya kani kong pag-ampo is the energizer of those who are engaged in the work of God. Mag-apo juga. Munang sa unang higayon, igbatagin mo, ampo na yun. Nga naman so that you will be energized. Magkalisod-lisod ka, ampo na yun. Nagay ka problema, ampo na yun. Nagay ka tunumanon, ngayon mong buhaton, ampo na yun. Doon na galing magpatamang ni mo, ampo na yun. Because everything that we do as Christians is about God. Dili na din kinahanglang mukapot sa tas uban.
Kinahanglan dili lang ta sa usa ka lugar. Kinahanglan kadto nga tawo nga nangitag Dios makadungog usab sa sangyaw sa maayong balita sa atong kaluwasan. Kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita sa gingharian sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod kay mo man kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Gipadala ang atong Ginoo sa Dios amahan kita sa gipadala sa atong Ginoo. Ang Ginoo sa nagsugo nato. It is not to remain in us what we know about God and the kingdom. It is not supposed to remain in us. It is supposed to go to those who are also in need of it. Muna nga tawag ta sa itong Papa, magtinabangay ta sa itong pagkasimbahan, aron mukabot kita sa mga tao nga nangitag Ginoo apan na nasaag, wa nakatultol, tuwa na layo, niyang ilang kinabuhi, murao, at piki, nagiyod kayo, tungod kay ang pulong sa Diyos, wala man magpuyo sa ilang kasing-kasing. Sa ngalan sa manok sa nako sa Espiritu Santo. Amen.